iyong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang Dios naguban og nagpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Sa atong panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makakagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo ug paghatod sa mga pagdaig, pagpasalamat sa imuhang pagkamaayo sa tanang mga tao nga mituo misalig bidingob kanimo. Gipabati nimo kanunay ang imuhang gugma, ang imong kaluoy, ang imong pagdasig kanamo. Imo kaming gilig-on sa pagbuhat ug pagpadayon sa pagkinabuhi alang kanimo. Imong gilimpihan ang among kasing-kasing unahona. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkagamanan. Dalaygon ka nga Dios nga among kilagaran, among isalig diha kanimo nga among pagsugod sa amo ang pagkinabuhi ning adlaw. Among isalig kanimo Amahan sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, amen o amen. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsunan nga nagsunod pag-ayo sa ato ang programa, pinaagi sa atong FM station 101.3. Mayong morning ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Lord Oriza, Lord Orias Carion. Mayong buntag Pastor Gideon, and to all viewers. Mayong buntag Lord, asa mo nanukad Sister Lord, ang Dios magauban magpanalangin kanino. Mayong nga buntag ni Sister Sasi kundi mayong buntag Pastor Gideon, paampo ko sa akong anak Marifil Lauron kay naa siya bugon na sa ubari, operahan kuno pa ampo ko nga dili unta maoperahan og maokira unta. Amen no. Ihatag nas Ginoo ang Dios mag-aayo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Unya ingna imuhang anak nga dili gyud undangon ang pagpasalamat, matagaron og unya kinahanglan mulitok siya mga pagdaig sa Ginoo. Kilias mga pagdaig ang Dios moayo, ang Dios mo luwas sama sa panahon ni Daniel. Even sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, samtang nagkanser ko sa una, leukemia, CML, hatagan ko sa Ginoo pananaon nga mopuyo kog simbahan aron pagdaig ug pagpasalamat na lang ang akong buhaton. Samtang nagpadayon pa ang pakigbisok, pakiglabang nako sa kanser. Unya tinuod gyud kanang magsigig pasalamat, sigig pagdaig bisan pa kung dunay mga panahon nga atakihon, kay dunay mga panahon nga atakihon ko atong panahona nga mura na kog mubiya muwa. Apan dalaygon ang Dios, iya ko gitudluan sa pagdaig, pagpasalamat. Ibin sa bisan unsang klase ng mga pagsulay, dili lang sa balatian kundi sa mga kalisod o bisan pa sa mga paglutos, pagbugal-bugal, padayon nga magpasalamat gyud sa Ginoo. Ug maunay idasig og ihatod sa imong anak ug madawat niyang kumpletong kaayuhan. Si Lynn G, good morning Pastor, bless Friday morning. Request og
song maayo ka. Amen, no? Maayo ang Ginoo sa tanang panahon. Ako ning tagaan o pagtagad sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo ka. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning ni GPC Santiago. Morning Pastor Gideon og sa tibuok ni naminaw sa imo programang pulong mo kinabuhi ko. Kapita tanan mga igsoon. Maayong buntag ni Sister Susana Pableo ug maayong buntag ni Silvano Mabalatan. Lodjin Gonzaga, dalaygon ang Dios, maayong buntag sa tanan. Si Dinulan Abuda rin, maayong pagpaminaw. Nanukad sa Dumaguete City, Dinulan Abuda. Ay buntag nimo diha Dinulan, no? Ato igsoon nga nanukad sa Dumaguete. Dool ra gyud diri sa ato ang FM station, sa ato ang main sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo diha sa Dumaguete? Ang Dios magauban kaninyo ug magapanalangin. Tagaan mo kanunay kusog kadasig sa pagpadayon sa buluhaton diin maghatag ang Dios og ganti niini. Si Yamsis Aninaw, maayong nga buntag pastor og dalaygon ang atong Ginoo sa tanang panahon. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod ko sa ihang mga pulong. God bless Pastor watching from Bukidnon. Wow, no, atong mga igsuon nga nanukad sa Bukidnon giubanan o gipanalanginan sa Ginoo. Damor mong panalanginan, damor pagyud mong pauswagon sa Ginoo. Maayong nga buntag ni Sasi Kundi, ni Imjin Takyawan Maranga Payat. Good morning Pastor, paampo ko sa akong anak na sa hospital karon. Ang Dios magahatag kaluwasan kayuhan sa imong anak Imjen, o ang Dios magapanalangin. Si Marites Sinon, maayong buntag Pastor Gideon, salamat sa Ginoo karong buntaga nakamata kitang tanan. Pastor, salamat sa Ginoo og nimo naayo na akong opera na bali sa bugton. Wow, dalaygon ang Dios. Salamat kaayo sa atong Ginoo. Dalaygon ang atong gamhanan og matinud-anon nga Dios. Dili gyud nato undangon og dili nato kalimtan ang pagpasalamat. Dili nato kalimtan ang gibilin nga mga mensahe sa Dios pinaagi siyang alagad nga si Pablo. Pasalamatin ninyo ang Dios. Kay ang pagpasalamat ikalipay na sa Ginoo. Mao nay gusto og kabuton sa Ginoo. Si Norbita Yotratsi, good morning Sister Norberta. Kumusta man ka diha sa Bindoy Sister Norberta? Susana Pablio, bless morning Pastor Gideon, Pastor Russell og sa inyong mga anak og sa tanang naminaw ni ining sayo sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo nga gitagaan taniya og puno sa panalangin. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Girly Salvia Pigalan, maayong buntag Pastor ang Dios kanunay. Amen, no? Si Alina Ilisna Kwamag, good morning Pastor, dalaygon ang Dios sa mga mensahe nga among madunggan karon. Pinaagi kanimo Pastor, salamat sa Dios. Padayon magpanalangin sa imong kinabuhi uban sa tibok nimong pamilya. Si Nobyembre 1, Iwag, good morning Pastor, God bless kauban sa tibok pamilya. Request kog awit takos. Kay ako ning andamon diri ang awit makalangit nga takos. Dalaygon ang Dios nga paday nag-uban og nagpanalangin. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni Faith Hope. Maayong buntag nimo diha Faith og Hope, no? Salamat kaayo. Unya nindot pud kaayo tong na love kay Faith Hope Love. 1 Corinthians 13 verse 1. 13 man siguro, no? Si Bibian may buntag, maayo nga pakiguban. Si Yansis, dako kaayo kog pasalamat sa Ginoo Pastor kay nawala na akong gibati sa una. Sige ko balik-balik hospital karon wala na. Salamat kay sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, no? Salamat kay sa Ginoo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Malipay gyud ta mga kaigsuonan nga ang atong igsuon bitaw, atong mga kaigsuonan makalingkawas sa balatian kay nindot kayo ang pagpuyo nga kana bitang wa kay gipamati gawas lamang sa gugmas Ginoo, no?
Maayong buntag, maayong pakiguban ni Inday Dorlin in Cabo. Maayong buntag nimo diha Sister Inday Dorlin ato isuon nga mga hilongga diha sa Bacolod. Ug maayong nga buntag ni MMGG Rivera, maayong nga buntag pastor uban sa tibuok mong pamilya ug sa tanang naminaw sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Dalaygon ang atong Ginoo. Ug ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, tingog upulong pa ba sa Ginoo imong nadunggan. Hebreo 4:12. Kining pangutanaha mga kaigsunan, ato ning idasig sa ato ang mga kaila. Ato ning idasig ngadto sa ato ang mga amigo, mga amiga o kaha atong mga pamilya nga wala pa ka tuod sa atong programa. Kining maong mensahe ato ning isugid ngadto nila. O ato ni pangutana, tingog pa ba sa o pulong o tingog pa ba sa Ginoo ang imong madunggan? Kay kung tingog sa Dios ang atong madunggan, ang atong kasing-kasing kunahuna naa kanunay pagsalig sa Dios. O dunay panahon kanunay sa Dios. Wala na tay laing panahon pa nga mahatag nato sa kalibutan kundili sa Dios na ang tanan. Unya ang pulong sa Dios mga kaigsunan naghatag nagtinuod nga kabag-uhan, kadaugan, kalipay, kalinaw, maunay mabatunan o maangkon sa tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Ug ako kamong gidasig sa matag usa, no? Ako gidasig yun ang matag usa sa pag-share ni ini ngadto sa inyong mga kaila. Kining atong panag-uban karon mahitungod sa tingog pulong sa Dios nga maoy nagdala sa ato karon nga panag-uban mahitungod sa pangutana, tingog pa ba sa Ginoo ang imong nadunggan? May buntag matud pa okay ra John Mediri pastor tungod sa pagkaatiman ni Lord Jesus. Request kog song Dalangpanan Pastor and God bless. Salamat kaayos Ginoo, no? Awit makalangit atong tagaanong pagtagad, takos ka diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diyos, ania ako magatuol diha kanimo bayawon ka awitan ka kauban sa akong paghigugma. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Danilo Riponte, may buntag pastor, may buntag sa tanan. Kumusta mo diha bradan? Ang Dios magauban og padayon magpanalangin kaninyo diha. Mayong buntag ni Lorna Lee Abaw. Good morning Sister Lorna Lee. Kumusta mo diha Sister Lor? Ang Dios padayon magdasig magalig-on kaninyong tanan. Salamat o Diyos sa gugma mo way kinutupan. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mo dako pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi. Mayong buntag ni Janer de la Rosa Estante. Good morning. Ang Dios magpanalangin. Oras sa itong programa alas 6:43 sa kabuntagon. Ang awit nga Dalangpanan ako ra ning ianda mga kaigsunan kanya kining takos ako ra sini padayon. Maadto na ta sa hisgot sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Ato nang hisgutan ang mga mensahe nga ato ang mabasa diha sa Hebreo kapitulo
Kapitulo 4. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Hebreo Kapitulo 4. Ingon dinhi versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinailadman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug kauyukan, nag-usisa kini sa tinguha o kunauna sa kasing-kasing sa tao. Dalaygon ang atong Dios. Kini mga igsuon nagpakita ni sa mabatunan sa tao ni adtong mga taong makadawat sa pulong sa Dios. Tulo ka pulong ang gisgutan dinhi nga matud pa una, ang pulong sa Dios buhi. Buhi. Ikaduha, maabtik. Buhi, maabtik, og ang ikatulo, hait pa sa bisan unsang espada nga duhay sulad. Unya giklaro mga kaigsuonan kung asa ni siya kayang moabot, asa kayang muutingkay, mo examine. Ang pulong sa Dios kaya nga moabot sa huna-huna o sa gitawag kalag ug espiritu sa tao. Walay lain nga makatugkad, makasusi, makautingkay sa huna-huna sa tao ang pulong sa Dios lamang. Buti pasabot diha sa pulong sa Dios ang tao dili makatago. Diha sa pulong sa Dios ang tao dili makalimbong. Kung ang tao puno sa pulong sa Dios, dinhi giklaro dili gayod siya malimbungan, dili siya mailad. Og giklaro pa gyud dinhi mga kaigsuonan nga ang pulong sa Dios mo dulot kini hangtod sa kinahanglan sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa diin dapit nag-abot ang lutahan ug kinayukan. Buot ipasabot mga kaigsuonan, sa tibok natong kinabuhi walay dili masusi sa pulong sa Dios. Sa unsa may buot ipasabot, walay dili maayo, walay dili mausab, walay dili maayo. Kana bitang walay dili mausab. Ang tanan maayo mga kaigsuonan. Ang tanan mausab. Mao bitaw nang ang tao dili mausab sa kwarta, dili mausab sa tao, pero kung moabot kaniya ang pulong sa Dios, mausab siya. Kay ang pulong sa Dios mao ra gyud makapausab sa tao. Ang pulong ra gyud sa Dios mao'y makapabag-o mga kaigsuonan. Ang pulong makabag-o, makapausab mga kaigsuonan, makabag-o or makapausab paingon sa Ginoo, dili paingon sa impierno, kundi paingon sa presensya sa Dios, padulong sa saad sa Dios. Og miingon dinhi mga kaigsuonan, nag-usisa kini sa tinguha o hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Tinguha, hunahuna, kasing-kasing ang gitrabaho sa pulong sa Dios. Kung ang hunahuna sa tao mga kaigsuonan makapalayo na kini sa Ginoo, ang pulong sa Dios mao'y mualay niini. Kung ang tinguha sa tao makapalayo na sa saad sa Dios, ang pulong sa Dios mao'y makapabalik niini aron paingon siya sa saad sa Ginoo. Kung ang kasing-kasing sa tao mga igsuon dili na pag-alagad, ang pulong sa Dios mao'y mutambal, mao'y muayo. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios abtik.
Ang pulong sa Dios mga kaigsunan giklaro dinhi dili patay. Mao'y mohatag natog kinabuhi kung ang atong paglaom, ang ato ang gugma, atong kanang kalipay, kalinaw, nihinay-hinay na ni siya og kapaong, ang pulong sa Dios mao'y mo pabalik niini. Kung gigukod ka sa mga kalisdanan, ang pulong sa Dios abtik pa kaysa kalisdanan. Manalipod nimo sa bisan unsa nga mga katalagman. Pero ang dakong pangutana mao ni, pulong pa ba, tingog pa ba o pulong pa ba sa Dios ang imong nadunggan? Mao ni ato rong pangutana mga kaigsunan sa atong panag-uuban. Pulong pa ba sa Dios ang imong nadunggan? Usa kini siya ka pangutana mga kaigsunan nga magdala nato og pagkapukaw sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay dinhi sa kalibutan mga kaigsunan, dili nato kalimtan nga daghan kayong tingog nga imong madunggan. Daghan kayong klase nga tingog. Daghan kayong klase nga pulong nga imong madunggan. Tingog sa politika, grabe kasibaw. Tingog sa kwarta, grabe ka banha. Labi na gyud sa tingog sa social media. Tingog sa mga problema, tingog sa mga pagpanglimbong, tingog sa pagpangawat, corruption. Pero ang pangutana mga kaigsunan, nakita sa Dios nga pipila lamang ang naminaw sa tingog gikan sa Ginoo. Nga maoy maghatag nato og kinabuhi, nga maoy magmanalipod kanato og dili siya maulahi, mas abtik pa sa tanang abtik, bisan unsa kakalit nga mga problema, ang pulong sa Dios anda manalipod. Buhi mas abtik pa sa bisan unsa, mas hait pa mga kaigsunan sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsunan kining kalahian sa pulong sa Dios o kalahian sa pulong gikas politika, tingog sa kwarta, tingog diha sa social media. Majority sa tingog sa social media, mga content, mga vlog, puro painganyo. Unya kung imong lantawon mga kaigsunan, naapoy mga tao nga mo suporta. Unya kung imong tan-awon, abtik sad ang muingon tang mga content, mga vlog. Gani mga kaigsunan, kung imong tan-awon, mas gitagad sa mga tao. Og mao nay nakita sa Ginoo. Bisan ikaw ug ako mismo makakita nga pipila lang ka mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo kaysa social media. Ang usas mga kalahian niini mga kaigsunan, ang tingog ug ang pulong sa Dios, una, dili siya patay, dili siya lahos, dili usab istorya lang sa kagahapon. Kaysa tingog sa politika, tingog sa kwarta, tingog sa social media o sa mga propesiya nga mugna huna-huna lamang sa tao. Kung imong tan-awon, daghana kaayong mga nagpropesiya kaniadto. Panahon pa sa tuig 2000, daghan ka itong mga nagpropesiya nga matapos na ang kalibutan, end of the world na,
daghan ng mga namaligya, gani dunay usa sa mga lugar o dapit nga tanan nila makabtangan, mga kabaw, baka, kabayo, yuta, balay gipamaligya. Nagsinina na sila puti, nagsulob na sila puti gikan sa ilahang tiil, sapatos hangtod gyud sa ulo, tungod kay end of the world mubalik na ang Ginoo. Unya wala kaabdig tuig nahilom ang propesiya. Nanapoy propesiya mga kigsunan nga end of the world 2012. Ya dili lang kay kaniadto mga kigsunan sa bata pa ko pagkadaghanang nagpropesiya. Naghimo pag milagro, mausay kanang nahitabo karon nga daghan kaayo nga mga Kristohanon nga daling mailad aning pulong propesiya. Nga unta gipasidan-an naman ta sa Dios nga moabot ang panahon nga daghan nga mga propeta nga manungha, nga kung imong lantawon inig panungha ana daghang malimbungan, pila ka tuig ang mga tao makaamgo na pod. Ang mga tao makasabot na sad. Buti pasabot dili mulungtad ang mensahe o pulong nga gikan sa tao. Apan ang pulong sa Dios dili patay, dili malawos, dili malaya, dili matapos. Bisan sa atong panahon karon mga kigsunan, ang pulong sa Dios kanunay naglihok, kanunay nagbag-o sa kinabuhi sa tao, kanunay nga buhi nga nagutingkay, nagkilatis sa matag kasing-kasing sa tao. Diha sa pulong sa Dios mga kigsunan, ang tao makabaton og paglaom. Ang tao makabaton mga kigsunan og kadasig, kalipay. Ato ning tan-awon mga kigsunan ang kamatuoran nga magpamatuod nga ang pulong sa Dios buhi, gamhanan ug mas abtik pa. Atong hinumduman mga kigsunan, ang pulong sa Dios buhi. Unang na ay mga simbahan nga nagdala sa title ni ining pulong sa Dios buhi. Sama sa atong mga kaigsunan nga nailalom sa o kana bitawng diha nagsimba sa Dios sa tigumanan sa gitawag Living Word. Dako kay na nga simbahan. Ug naa sila'y mga prison ministry. Kasagaran mga igsuon na sila magwali sa mga prisuhan. Unya nakakuyog-kuyog sad ko ana kaniadto tungod kay naay usa ka mga pastor nila nga nahimo na kog amigo. Nga kaniadto grabe ka makasasala apan sa dihang giwalihan sa pulong sa Dios samtang tuwa sa prisuhan, nagkalingkawa sa sala ug nahimo siyang pastor ug ako siyang naamigo ug ako siyang nakailag yon. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang pulong sa Dios dili sama sa museo, dili libro nga naghisgot sa kaysaysayan sa kagahapon. Kundili ang pulong sa Dios mga kaigsunan, bisan karon nakigsulti ang mensahe sa Dios sa matag usa nato kakahimtang. Timan ini sa dihang magbasa kag Biblia, dili lang kay ikaw lang ang nagbasa niini, kundili ang Dios nagbasa usab sa imong kasing-kasing. Hinumdumi ni sa tanang panahon, samtang magbasa kag Biblia, dili kay ikaw ray nagbasa niana, kundili gibasa usab sa Dios ang imong kasing-kasing. Gibasa sa Dios ang imong nahuna. Mao bitaw na nga kana mo ingon nga susihang akong kasing-kasing, susihang akong nahuna. The time nga susihon sa Dios ang imong kasing-kasing,
katong time nga nagbasa kag Biblia. Katong time mga kaigsunan nga nag pamalandong ka sa pulong sa Dios. Mao na nga akong mga pagdasig. Adlaw-adlaw na tong basahon ang Biblia. Adlaw-adlaw na to nga taganaw pagtagad. Dili man panindutay, patasanay, importante doon na kay time. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan, giklaro diha sa Biblia nga sama kini sa binhi. Bisan unsang klase nga binhi. Ang binhi mga kaigsunan kung itanom, mutubo gyud na. Maupod ang pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios mo'y itanom sa atong kasing-kasing, mubunga ni siya. Og ang bunga ni ini mga kaigsunan makahatag og kalipay sa tao. Makahatag og kalipay sa pamilya. Buti pasabot, kung maghisgot og pamilya, makahatag kalipay sa bana, makahatag kalipay sa asawa, makahatag kalipay sa ginikanan, makahatag kalipay sa mga kanakan. Ang pulong sa Dios, kung maoy ibutang sa kasing-kasing sa tao, ang tao nga nagkadawat ni ini, mubunga gyud na mga kaigsunan. Pero ang pangutana, pulong pa ba sa Dios ang nakadasig sa tao? Pulong pa ba sa Dios ang naghari mga kaigsunan sa kasing-kasing sa tao? Pulong pa ba ang gipaminaw sa tao? Atong hinumduman mga kaigsunan, kung pulong sa Dios ang ato ang nadunggan sa tanang adlaw, kanunay abli ang atong kasing-kasing. Kanunay abli ang atong kasing-kasing. Malipayon kini sa pagbuhat sa mensahe sa Dios. Malipayon ni sa pagdasig. Malipayon kini mga kaigsunan sa pag-ampo sa Dios alang sa mga tao. Malipayon ni mga kaigsunan sa pagtabang. Malipayon ang atong kasing-kasing sa pagsuporta. Buti pasabot, kung tinuod man ugali nga naa nato ang atong kasing-kasing, dili na mistil pang dasigon ta. Tungod kay kita nay modasig. Dili na mistil pa mga igsoon pahinumduman ta. Tungod kay kita mismo ang mopahinumdum. Mao na nga kung naakas kaluya, dili pagsulay ang imuhang pasanginlan. Kung naakas kaluya, siguro weak na ang imong pagbasa sa Biblia. Weak na ang pagbasa o pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mao na rason o hinungdan. Dili ang mga pagsulay. Kay kung naa kay mga pagsulay apan damor ka nga naminaw sa tingog sa Dios, damor kang lig-uno niini. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan, mao na giingon nga ikaduha nga ang pulong sa Dios gamhanan. Ang pulong sa Dios matud pa dinhi nga giingon dinhi buhi. Ikaduha, maabtik. Mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab. Unya ato sang hisgutan ang pulong sa Dios gamhanan. Gamhanan siya tungod kay walay makaapas niini. Kung doon na may pinakapaspas nga mensahe, pagpanglimbong, pagpanikas, timan pag ang tao dunay pulong sa Ginoo, dili gid siya mailan. Dali siyang makadiscern. Kining atong programang pulong mo kinabuhi ko, dinhi tag-iampingan sa Ginoo. Paglutaw sa mga propesiya,
nga kung imong tan-awon ang ubang mga tao murag malain, moingon sila murag malain sila sa mga wali sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, kay direct to the point ang mensahe. Daghang kay mga taong wa kapas. Unya misapatiya sa propeta nga kung imong lantawon puro na lang kalaglagan ang iyang nakita. Nya atong tan-awon mga kaigsunan, puro na ba makasasala ang mga tao sa Pilipinas? Ikaw ug ako nga nagpuyo dinhi sa atong nasod, kita mismo nakakita sa kahimtang sa atong nasod. Tinuod makakita ta sa mga prosesyon, mga selebrasyon sa kalibutan, grabe ka mga tao. Pero ang katawhan sa Dios, wala man tuod mo pakita diha sa kalibutan. Dili man tuod inana mga igsuon. Kadaghan nga makita sa kalibutan, apan kung imong tan-awon, mas daghan ang katawhan sa Dios. Tungod kay gihigugma sa Dios ang Pilipinas. Tan-awa ragod mga kaigsunan, daghan na kairong nagwali. Daghan na kairong mga simbahan nga mingtubo. Daghan na kairong mga simbahan nga dagko kay mga simbahan. Mahinungdan nga ang pulong sa Dios nga niabot sa Pilipinas namunga. Ug usako nga bunga sa pagsangyaw sa mga alagad sa Dios kaniadto, sa pagampo sa mga alagad sa Dios kaniadto. Ang imong kinabuhi bunga, ang akong kinabuhi bunga nga naghatod og mga pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Inana kaabtik og inana kahait ang mensahe sa Ginoo. Inana kagamahanan ang Ginoo. Dili kini basta-basta nga pulong lang, kundili pulong kini nga makabag-o sa tao. Pulong kini mga kaigsunan nga makalig-on, makadasig sa tao ug makahupay pagyod sa tao sa panahon nga dunay mga kasakit. Walay lain nga makatambag sa tao ang pulong lamang sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan nagapapahawa sa dautan, nagapahili sa mga dautang buhat, nagpahupay o nagpakalma sa mga kasuko. Ug ang pulong sa Dios makaayo sa mga relasyon nga giguba ni Satanas, makahatag og kalinaw ug makahatag og paglaom nga way katapusan. Atong hisgutan kanang espada. Ang espada giandam alang sa pakig-away. Pero ang pulong sa Dios pakig-away kini sa batok sa sala. Aron mubanhaw sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi atubangan sa Dios. Mudala kini nato mga kaigsunan sa presensya sa Dios. Ang sikreto aron ang tao mabago. Ang sikreto aron ang tao mausab. Ang sikreto aron ang tao panalanginan sa Ginoo. Ang sikreto mga kaigsunan aron magmalipayon ka samtang mag-abot ta sa pagbalik ni Jesus o laylain, pulong sa Dios ra. Pulong sa Dios ra. Unsaon ato pagkasiguro nga pulong sa Dios ra gyud ang atong madunggan? Pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Dili sa pagpaminaw sa mga propesiya o sa mga propeta para pagdalas mga tao o pagdaghan sa mga kanang moingon tang sakop. Mao na nga diri sa atong programa walay laing gihisgutan.
o gulay laing gisentro. Biblia lamang. Igo na ang Biblia. Alang nako, alang nimo, alang natong tanan. Igo na ang mga pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Kini gipabug-atan kanunay ni Apostol Pablo. Ang pulong sa Dios gahom. Ang rason sa maong gahom aron ikaw luwason, aron ikaw hawason gikan sa kalisod. Masinatian lamang nato ang gahom sa Ginoo nga naa niining maong pulong kun ang pulong atong sundon. Tinuod na kayuhan maayo ang tao sa pulong. Sa unsang paagi sunda ang mensahe sa Ginoo. Kalinaw ang pulong sa Dios makahatag og kalinaw sa kinabuhi sa tao, sa pamilya. Ang tinuod mga kaigsunan, daghan kaayo makapasamok sa una-una sa tao nga gamiton ang imuhang pamilya, kaila, pero hinumdumi pag nagpabilin ka sa pagbasa o pagpaminaw sa pulong sa Dios. Walay kasamok nga magmadaogon. Walay mga mensahe nga makapailat. Mabitaw na nga sa ako ang kinabuhi, akong nasinatian ang bisan unsa nga klase nga mga pagsulay. Usa sa pinakabugat kanang unayon ka. Unayon ka sa taong imong tabangan, unayon ka sa taong imuhang gisakripisyohan. Giampo nimo sa Dios, giwalihan nimo, gitudluan nimo, gitabangan nimo. Apan unayon ka, dauton ka. Pero kabalo ba mo ang makapahupay ra? Pulong ra sa Dios. Pulong ra gyud sa Dios ang makapanalipod sa atong nauna ug sa atong kasing-kasing. Hinumduman nato nga ang pulong sa Dios nagatuhop sa kasing-kasing. Kung mayon tang nagatuhop mga kaigsunan, kana bitawng nakapausab, nakapabag-o. Kay ang usa ka yuta, ang yuta nga uga kung naay tubig, mutuhop ang tubig sa mga yuta. Naghisgot ka na nga kanang yuta, mga kaigsunan, mapuslan. Pero kung yuta na gani nga dili na mutuhop ang tubig, buti pasabutan na tig-a og bato ng klase nga yuta. Dili na makabungag maayong bunga. Muna nga ato gyupong susihon ang atong kasing-kasing. Madinawaton pa ba ni? Malipayon pa ba ni nga magbuhat sa mga buhat sa Ginoo aron kita panalanginan sa Ginoo? Usa sa mga pamaagi mga kaigsunan aron mas malipayon ang atong kasing-kasing. Kumbaga literal nga pagkasulti patuluy kanunay sa og tubig. Kay ang bato bitaw nga sigihag tulo og tubig mahumok na siya. Bisag unsa pa na kagahi, kung ang tubig nay magsigig tulo, ang gahing bato mahumok na siya. Mao na nga kung ang kasing-kasing sa tao kanunay makadungog sa tingog sa Ginoo, mudawat ang kasing-kasing sa tao. Pero usa ka challenge mo ni, tingog ug pulong pa ba sa Dios ang nadunggan karon sa imong pamilya, sa imong mga kaila o sa imong kinabuhi? Pag ang pulong sa tao maunay madunggan o propesiya na sa tao mao'y mabati, hinumdumi magkahinay og kagahi ang kasing-kasing sa tao. Ug kung mugahi na ang kasing-kasing sa tao, doon na nay conflict ang iyang pag-alagad sa Ginoo. O gahi na gani ang kasing-kasing sa tao, puro na bati ang iyang makita. Di na sakit kita og maayo. Na kanunay ang pagreklamo o muhatod sa pagpanghulga sa mga tao.
Mao nay mga propita nga sige lang og prophecy og mga katalagman. Unya usa sa mga makita nimo sa mga tao nga wala gyoy tinuod nga panahon sa pagbasa sa Biblia o pagpaminaw sa tingog sa Ginoo. Dili na maayo ang iyang magita. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan mao gyoy makatabang sa tao. Itong hinumduman nga walay laing makapausab sa kasing-kasing, sa kalag, sa espiritu, mga kaigsuonan. Ang pulong ragyod sa Ginoo. Ang giingon dito sa atong gibasa, mutuhop, mutingkay hangtod sa pinakasulod nga bahin sa tao. Ang pulong sa Dios mao'y mutandog sa atong konsensya. May mutandog sa atong panghunahuna. Ang pulong sa Dios mo'y makapahilak sa atong kasing-kasing. Dili aron maguol, kundi dili aron malipay. Nindot bitaw kayo kanang pulong sa Ginoo nga makalipay. Kanang tungod sa pulong sa Dios nihilak ka. Nindot kay na siya. Kaysa pulong sa tao nihilak ka, muhari ang kakulba, muhari ang kanang kasamo kaguol. Pero kung mihilak ka tungod sa pulong sa Dios, makapalingkawas sa kakulba, makapalingkawas sa kasamok, makapalingkawas sa kaguol, muhari ang kalipay o kalinaw. Inana kagamhanan, kaabtik, kahait ang mensahe sa Dios. Bisan asa pa ka, bisag asa pa katago, ang imong kahimtang nakit-an sa Ginoo. Pinaagi sa pulong sa Dios, walay dili masusi sa Ginoo. Sama sa salamin o sa samin, nga inigtan-aw nimo sa samin mga igsoon, makita nimo ang imong hitsura. Makita nimo ang unsay buling sa imong naong. Makita nimo kung unsay kulang sa imuhang kilay. Nanubra ba na? Makita nimo mga kaigsuonan kung unsay angay idugang sa imong naong. Inigtan-aw nimo sa samin. Mausab mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios sama sa samin, sa atong kalag. Makita nimo ang imuhang tinuod nga kahimtang sa diha nga mubasa kag Biblia. Kung nalipay ba ang Dios, ikaw mismo makakita eh. Kung tinuod ka nga magbasag Biblia, makita nimo ang imong kahimtang. Kung nalipay ba ang Dios nimo, kung nasuko og naglagot ba ang Dios nimo. Hinumdumi pag malipay ang Dios nimo, iblas ka. Mubasa bitaw kag Biblia mga kaigsuonan, diha ka makakita kung nagmatinud-anon ba ka o di. Dios ba ang imong gisentro? Dili ba? Makakita ka sa imong hitsura, sa imong kalag kung magbasa kag Biblia. Mo nang moingon ka nga ako man eh. Mo bitaw nang kung naay wali nga Biblia gyud ang giwali, maigo gyud ka. Maigo gyud ka. Unya bisan kung naigo ka, padayon kang maminaw ni ining pulong sa Dios. Matingala lang ka nganong mausab ang imong kasing-kasing. Ang kaniadto grabe man nimo kasuko, maghisgot ka sa pagwali. Nga kaniadto hilasan kang maminaw sa pulong sa Ginoo. Okay lang nimo ang puyo-puyo, okay lang nimo ang libin-libin, okay lang nimo ang kabit-kabit. Apan sa dihang na minaw ka kanunay sa tinuod nga pulong sa Dios umihatag kag panahon niini, moabot ang panahon nga hilasan ka. Pero usa sa mga problema daghan kay mga simbahan karon, dili na pulong sa Dios ang giwali, kundi dili doktrina na nila. Unang kabantay sad mo, bisan ang mga magwawali, wa mabag-o. Ngano man dili naman pulong sa Dios.
Mao hinungdan nga sa atong programa, ikaw ug ako giatiman sa Dios. Sa pulong pangutana, pulong pa ba o tingog pa ba sa Dios ang imong nadunggan? Kay kung tingog sa Dios ang imong nadunggan karon, hinumdumi kini mamunga sa unahan. Ut ipasabot kung tingog sa Dios ang imong nadunggan, dili na ka mistil pang dasigon sa pag-abag sa buluhaton. Dili na ka mistil pa mga kiigsunan dasigon sa paghatag sa trabaho sa Ginoo. Kay sa unahan ana, nagatang kanimo ang panalangin, dili ka talagman. Hinumdumi ang pulong sa Dios, maigo ta, pero dili na aron pasakitan ta. Kun dili aron tulidon ta, ayuhon ta, aron mabuhi ta pag-usab, para ang kalipay kalinaw maghari sa atong pagpuyos kalibutan. Mga igsuon, hinumdumi ang pulong sa Dios, buhi. Nagalihok sa tanang panahon og bisag asa nagapamuhat. Gamhanan og walay makalabaw makatupong nini. Makabag-o kini, makapahait kini, makapausab mismo sa atong kasing-kasing. Munang akong mga pagdasig, ayaw lang paminawa ang mensahe o ayaw lang ni paminawa, kundili buhata. Kay kung imong buhaton ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ikaw mismo makakita sa resulta ug ang imong pamilya makabenepisyo niini. Kay ang pulong sa Dios, i-bless man ka. Kabalo ko nga nangandoy kag kausaban para sa imong pamilya ug sa imuhang mga kaila. Ayaw ibulag ang mensahe sa Dios. Hinumdumi, walay lain makahatag og tinuod nga milagro. Ang pulong ra gyud sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mao ang tinuod nga gahom nga mo'y gikinahanglan sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios dili lang tingog, kundili mismo mao ang pamaagi sa Dios nga gikinahanglan natong dawaton, gikinahanglan natong ikinabuhi. Hinumdumi, pag naakay pulong sa Dios, tinuod kang wala pasagdahi sa Dios. Kung wa kay pulong sa Ginoo, wala sad kay Ginoo. Hinumdumi ang pulong Dios ug ang pulong uban sa Dios. Kinahanglan atong dawaton og ikinabuhi ang mensahe. Ang pulong moingon nga kinahanglan dawaton og ikinabuhi ang mensahe sa tanang bahin sa atong pagpuyo. Samtang naghulat ta sa pagbalik ni Jesus, lain man og kahimtang sitwasyon, apay hinumdumi, kung pulong gyud sa Dios atong subayon sa unahan sa atong kinabuhi, dili na ka magkalisod, dili na ka magmagulanon, dili na ka magmasulubon, dili balatian, sakit, problema ang imong padulngan, kundili ang kahimayaan sa Dios, ang kalipay sa Dios. Pero kung magpabilin ang tao sa bisyo, hospital o problema mo'y padulngan. Pero kung ang tao modala mo adto sa simbahan o magkat-on sa pulong sa Dios, samas atong nadunggan, dadon siya sa kinabuhi nga malipayon o kinabuhing madagayaon. Ako mga pagdasig, dawata ikinabuhi ang pulong. O ipadayon bisan unsa ang sitwasyon. I-bless ka ni Lord. Sugod karon, idasig ni sa imong kinabuhi
idasig kini mga kaigsunan sa imong pamilya. Idasig kini mga kaigsunan sa imong mga kaila. Pasidan sila. Samtang doon na pa'y panahon nga wala tay laing dalampanan. Ang Dios lamang. Wala tay laing gikinahanglan. Ang pulong sa Dios lamang. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan, dili mapakyas. Dili maulahi. Kanunay naguna. Dangop ta sa Dios. Mangalagad ta sa Dios. Kay sa tanang kalisdanan, siya ang atong solusyon. Dalaygon ang Dios padayon magpanalangin sa matag usa mga kaigsuonan sa atong matag kinabuhi. Kasastanan ko, kasakitan man. Mayong pagpaminaw ni Lorena Querion, amin dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios sa walay katapusan. Kumusta mo diha, Sister Lorena? Si Jingjing Tordelio, maayong buntag ninyo diha? O Sister Susana, atong igsoon nga nanukad sa Thailand. Good morning! Kumusta mo diha, sis, diha sa Thailand? Padayon sa katon sa pulong sa Ginoo, o padayon sa pag-share ni ini nga tusupan. May buntag ni Sister Elena, tinuod gyud na pastor. Kaniadto abi namo. Okay, ragyod ang magpuyo-puyo. Apan sa dihang nadunggan namo ang mensahe sa Dios nga dakong sala di ay atubangan sa Dios kun na ako'y madunggan nga okira nila ang pagpuyo-puyo, makapanglingo-lingo ko sa akong kaugalingon nga mali gyud kaayo nga relasyon o walay kahimut-i sa Ginoo. May buntag ni Lorena, salamat sa pulong sa Dios, pastor, ang imuhang gisaysay kay kini nakahatag og dugang kaalam sa among kinabuhi. May buntag no ninyo diha ni Sister Linda Katingob. Taog may buntag, good morning. Si Haris Alarcio, good morning. Lorena Traya, may pakiguban. Kabalo ba mo mga kaigsuonan nga nung gibisi ang tao? Para ang tao mapukan. Kasagaran nga hinigiban sa tao kabisi. Wa ko kasimba, wa ko kabasa, wa ko katuon kay busy. Sagang may kayong assignment, dili ka buhat kay busy. Pangutana, inig atubang ni mos Ginoo, imo ba nang ikarason niya og dawaton ba na sa Ginoo? Dili. Kay kung busy ta, number 1 unta ang nakabisi nato ang Biblia. Kay doon na tayo Diyos. Sister Bibian, maayong buntag, maayong nga pagiguuban ni Jocelyn. Good morning, tinuod yun pastor, kanindot bation, muhilak ka tungod sa pulong sa Ginoo. Muhilak lang ang tao nga nagbasa sa pulong sa Ginoo. Kini maintindihan. Gugmag yun na sa Ginoo. May buntag ni Sister Lini. Kumusta mo diha sa Kapitol? Kumusta mo diha, sis? Kumusta mo diha sa Kapitol site? Sa ato apad jud di ay pastor ang magpakasal ta aron madagaya ang panalangin sa Dios kanato. Importante gyud mga kaigsunan. Katong mga naglibin-libin, nagpuyo-puyo, pakasal mo. Ngano man sugo man gud na sa Ginoo. Uni ang author o founder sa gitawag kami niyon, dili tao, ang Dios. Mayo nga buntag ni Kilisti Pargan, may buntag ninyo diha sis. Kumusta mo diha? Hello pastor, thank you sa pulong sa Dios. Mubag-o jud
sa pagkatao akong bana pastor gikan sa bisyon na luwas siya tungod sa pulong sa Ginoo. Wow, good morning ninyo diha. Salamat kayo. Kumusta mo? Kumusta ko sa imong bana, Sister Kiliste? Oh, kumusta ko? Nya ubanan mo sa Ginoo, panalanginan mo pag-ayos Ginoo. Si Linda Katigom, may buntag ninyo diha, Sister Linda. Kanindot sa mensahe pastor gikan ni Lorena. Amen, no? Basta ang atong kasing-kasing able. Si Dang Vizca, good morning pastor. Good morning nimo diha Dang. Salamat jud sa pulong sa Dios nga naghatag og kadasig kanako. God bless. Always watching from Davao City. Ato maigsoon des Lorena, no? Taga Davao. Kumusta mo diha sa Davao? Ang Dios magauban kanunay. I hope magkita-kita niya taninyo pohon. Si Kilisti Fargan matupad, thank you Lord sa tanan, maayong panahon. Thanksgiving namo ugma pohon pastor. Nagsikay-sikay na mi karon, nag-andam na para ugma pohon. Oy, salamat kayo. Congratulations ninyong tanan. Nagmadaugon dihas pagpangalagad sa Ginoo. Lain na sad nga tuig nga mga pagdaig, paghatod og mga pagpasalamat. Salamat sa Ginoo sa mga pastor diha nga nagatiman. Ipangumusta ko sa mga pastor diha, Sister Kiliste, no? Ipangumusta ko diha, ipabot ang akong pagpangumusta sa mga kapastoran diha. Ang nga si Pastor Gideon na ngumusta ninyong tanan. Kabalo ko nga ang Dios nagauban og nagapamuhat kaninyo. Si Jocelyn matud pa, Ginoo lang nasayod sa akong kasing-kasing, pero nangandoy gyud ko dinhi pa lang sa yuta makita ko kamo sa personal. O amen, no? Maabot ra gyud ang panahon nga magkita ra gyud ta. Kita ra gyud ta, no? Yatag ra gyud na sa Ginoo sa time ni Lord, sa will ni Lord. God bless you pastor ug sa tanang mga viewers. Gikan ni Sister Lorena, New Edgar Sumampong, maayong buntag. Maya Inok, Sister Maya, good morning. Si Nasaria Pagaran, maayong buntag pastor, salamat sa Ginoo. Saway paglubad sa imong paminsahe sa Dios. Dalaygon ang tanang mga anak, dalaygon ang Dios. Ang dalaygon ang Dios, no? Ako ra gyud nagklarohon. Si Lorena matud pa from Apostolic Ministry for Christ. Wow, dalaygon ang Ginoo. Si Linda Katigom, salamat pastor sa pulong sa Ginoo from Kidawa Laak. Asa man ning Kidawa Laak, no? Kumusta mo diha ampingan mo sa Ginoo? Matud pa ni Elena, salamat sa pulong sa Dios nga maoy moabli og mousisa sa una-una og kasing-kasing sa tao. Ang pulong sa Dios gamhanan og hait pa sa bisan unsang espada. Wow. Sister Lini, ato isuon nga naa sa Kapitol, solid listener sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Matud paggrasya sa Ginoo pastor. Uwan diri og malipayon ra gihapon na minaw nimo, excited unsay mensahe ni Lord. Oh, salamat sa Ginoo. Murag naulahi ka Sister Lini. Ato nang gi-share og ato nang gihisgutan ang mensahe sa Ginoo. Padayon lang ta ninyo og magmalahutayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Matud pa ni Lorena. Amen, no? Importante gyud padayon. Dili na to kalimtan mga kaisunan ang mensahe ni Jesus diha sa Mateo 24:13 nga ang magpadayon mao ra gyud maluwas. Sister Rose Bisin, good morning nimo diha Sister Rose. Good morning Pastor Gideon, mag-reply ra ko. Sige. Reply lang. Si Kilisti matud pa, oo pastor, ipangumusta ra kanako. Ampingan ka ni Lord diha pastor uban nimo. Asa ganito inyo ha Sister Kilisti? Si Eileen Ipong, good morning. Og matud pa, salamat sa pulong nga gibat-bat mo gihatag jud ni kusog sa espirituhanong kinabuhi. Amen, Eileen, no? Kumusta mo diha sa inyong lugar, Sister Eileen? Ampingan og ubanan mo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nag-uban kanato. Okay, ang Dios padayon magauban, magapanalangin o atiman kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo. Mayo nga buntag, wala ko kasabot sa mensahe. Wala ko kasabot o wala kaabot.
Sige ka ninyo Edgar. Si Rizal, good morning. Replay lang ko kay kusog kay ulan diri. Sige. Mao di ay. Kusog kayo diha ug ulan sa Cebu. O kami diri sa bukid okay ra. No, okay ra gyud. Si Linda Katingob, salamat sa pulong sa Ginoo tungod ni ana na bag-o ang akong kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo. Wow. Mao nay usag gyud nga dili na to kalimtan. Na usab og nabag-o ta tungod sa pulong sa Ginoo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako. Si Kiliste matud pa Lukdo, Lukno don. Marihatag, pastor, ang akong papa nagministre pero na ako karon sa Barobo. Asa na nasakop nga province kanang inyong lugar, Sister Kiliste? Asa na nga probinsya? Asa na nga kanabitang province? Sister Lini, share na nako pastor kay mas daghan replay. Man, good, naminaw nimo ang mga friend nako. Sige, i-replay lang. Kusupod ulan diri sa amo gikan ni Rosbisen. Si Brother Danilo, no, solid listener sa ato nga programa. Maayong buntag sa tanan kusog ulan jud diri sa Guadalupe, Cebu. Ampingan mo sa Ginoo, no? Labi na karon nga naagi ang pag-ulan. Unya pasalamat ta sa Ginoo nga bisan kung dunay mga balita nga napay bagyo apan kinihilison ni. Pero mo na gingon nga pagbuot sa Ginoo tanan. Dugang pagdasig Korinto 15:50 kurso. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Alas 7:35 na sa ato ang panag-uban. Oras na sa akong pagpanamilit sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Laygon ang Dios nga nag-atiman ka natong tanan. Akong gihangyo ang matag-usang amo antutas mga pagdaig, pag-ampo, pagpasalamat sa Ginoo. Pag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong pagdasig, pagligon ka namo. Imo kaming gidasig, gilig-on sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman o pag-amuma ka namo. We thank you Lord Jesus. Amo na usab itugyan diha kanimo among ginabuhi. Amo na usab nga isalig diha kanimo ang tanan. Diin ang mga pagdaig, pagpasalamat, amo usab nga ihalad kanimo sa tanang panahon. Ubani og panguluhi kami bisan asa kami na kanunay ang imong mensahe. Tabangi kami sa pagtipig ug pagmemorize sa mga pulong. Diha sa imong mga pulong makabaton kami kadaugan. Panalangin nga dili gid makawat ni bisan kinsa. I declare blessing in Jesus name. Amen o amen. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi nga magpanalangin o mag-uban kanimo. Kining igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Magmalipayon, magmadaugon ka sa tanang panahon. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga nag-uban o nagpanalangin kanatong tanan. Ani ang kinabuhi mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalad mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang.
ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,